One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol, mga proyekto nga gipaabot sa asenso sa kabarangayan dili pamulitika. Gisupak ni Governor Henry Waminal ang negatibong isyu gikan sa mga asenso detractor nga pamulitika matud pa ang mga proyekto nga nahitabo labi na sa ikaduhang distrito. Nagkanayon ang kanhi kongresista nga karon Governor Henry Waminal nga kon pamulitika o pasikat lang ang mga gipatumang proyekto dili unta kini maabot sa kabukiran. Ang gitawag nga pakitang tao nga proyekto makita lang kini sa mga lugar nga dako og populasyon sa mga botante asoy pa sa gobernador. Buhing saksi ang katawhan sa ikaduhang distrito, dumikan sa 98% na ang mga kadalanan nga nasemento gikan sa sentro hangtod sa kabukiran nga nasugdan sa iyang administrasyon sa segundo distrito o kini gipadayon sa iyang anak Congressman Ando Waminal. Ang halapad nga concreting project sa Asenso Administration sa ikaduhang distrito labi na sa kabukiran inanayng nabati ang maayong resulta niini labi na sa turismo o ekonomiya. Nasa siyam ko katuig nga congressman, ubay-ubay sad, dili lang sa mga karsada nga inyo nang nahibawan sa atong proyekto nga 27 billion worth of infrastructure projects nga atong nadala, ang atong mga karsada, ihimplo kining atong karsada karon nga kung pamulitika ang hinungdan, dili gid ni masiminto ning karsada nimo Kapitan Tiate, di ba? Kay pila ra gud mo kabutante dito 300 sa kabo. No, dire karon 500. Pero kay niya pili gasto na to gikan sa crossing sa guba. Paingon dire pag semento niabot ni 700 million pesos. That's why pasalamat ka kay Congressman Ando dahil pinunduhan niya na matapos na talaga yung semento. Big hand to Congressman Ando Waminal na iyahang di tapos ang mga proyekto na wala nato mahuman. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.